Mayong buntag, welcome to my channel. Mayong buntag, sir. Ang sa matong pamatay ka to? Paano na naitabo sa ko ha? Almost 3 weeks na ko ba? Oo. Dili ko kasabot. Naitay nga luya. Naitay mo lagsik. Ano ko, okay ko hapon. Nalagsik mo. Nga lang pagkaugma na matulugan ko. Kaya pag mata na buntag, luya na mabalik ko kasabot. Nga ni mo ito naitabo sa ako ha? Kung sa August 31, mapirahan ko sa Panto. Kay? Nakoy bato. Para ba mo mag-isip? Nade ba to daw? Oo. Nagyod. Nakita gyud. Napirahan ko. Pero Sa laser. laser. Ikuot dito gyagi sa atong bangag sa atong ginatawo ba. So gi-outpatient lang ko ato. So pag-abot og 30-31 sa buntag, din pag 31 sa hapon mga alas 4 na ako sa balay. So relax na ako sa balay kasi siyempre bago pa man. Pero dili ko gi-injection sa likod og pa anesthesia, general anesthesia para ang half body patay tanan. Para di ko makapilog sakit ba. So pagkaugma September 1, pagbata na ko buntag, murag wala ni. Kondisyon niya akong lawas, akong gimo, naligo ko. Pagod og alas 10 sa buntag. Pag man akong ligo, relax ko sa higda sa ko sa akong kwarto, relax. Pagod og maniyod to, pag umanong paniyod to, mga hapon, mga alas 2. Natulog ko alas 2. Yung mga alas 2:30, nakamata ko, gabi na ako nagalinog. Oo. Pag mata na ko, gabi na ako nagalinog. Sus, pag mata na ko, sus akong lawas ay gapurog na. Urog na. Oo. May naulian. Ang gimo na ko, nagtindog ko. Ang nabalaka naman ko ngayon, nagpurog mo na akong tanang lawas. So nawala. Di naghapon na lang ito sa nagabi dili na ako katulog. Mo ba? Pero imong kurog. May pawala-wala. Asa man ang kurog? Wala to. Kamot lang o tingil lang. Tanan lawas murag mo kurog. Oo. Mo ba? Turo nga time. Kato lang. Oo. Ako man wala na. Then wala naman ko katulog ato. So pagka pizza do sa buntag, luya na kay ko. Wala ko tulog-tulog eh. Malakaluya ganaway tulog. Nanghina na ako. So nagpa-admit na inoon ko sa ospital na. Admit na inoon ko. Na. Okay na, pag kumakan, okay na. Igo lang po gidextrose dito. Tawagan to akong doktor nga itong nag-research ako Nasa kipainom tambal, labot, kutris ako ang kukuan. Mga pizza dos mo ko na-admit. Buntag, mga alas 9. Pag-abot ko galauna sa hapon, diba, relax lang ako sa sulod. Kaya ako naman isa sa kwarto. Kaya timing pa yun nga, wala pag-i-ward. Puro sa mga na private pag ito. Mahal yun. Dili pa po katulog yun. Maski relax ako, mas himingaw na kayo. Ano sa may finding sa doktor? Wala yung findings. Anime siyang nahitabo. Di man dyan kakagawa sa nagway findings. Oo. Naman yun na isulat sa iyang papel. Isulat na lang. Mayroon nun man na. Kaya di dyan kakagawas. Buhatan dyan na nila o buwan. So ang gimo na nung nami silingan ko dito sa buwan nga manghihilot. Kaya anak dito sa kumama, bughat gini nga kuha ba? Mga anong dilit gini ako patulugon. So pwede na to ni siya paatuan tong manghilot siguro dito sa ospital kay private man So pwede ko iluton. So mo to pagkaabot og alas 9 sa kwan sa gabi ato sa dito sa ospital. Ipalingkod lang ko niya sa ngana, nakatalikod lang ko ana. Ang hilot niya akong likod akong ulo lang. Nga po siya mga yam po. Wala may moto, wala may mawala ko moto ana. So after that ato mga 9:30 or 10, nakatulog na ko. Okay na. Pagkaugma, suroy si doktor, ano siya sa ko, ano nagpa-admit man ka, na-admit na inood ka nga, outpatient lang hindi ka ito operahan ka, ano ba? Gawas di ka karon. So mo to, nagagawas na ko. So first week of September, akong ulo, perminti galabad, inuman ako mga tambal, mga diligid mawala. So ana sila sa kuha, bugat ginay mo ha. So sa man nagyang bugat? Mga silingan, mga kilala. Bugat daw. Oo. So nag-try ko kanang ugat sa ilipante, pamugat ba, laga. Sabayan ko na kog mga tambal-tambal sakit sa ulo. Mao yun. So almost 1 week. Gyapon siya. First week ko labad sa ulo. Perminti ko ginapawis. Perminti ko tagaktak ang pawis sa akong ulo. So after 1 week, pero gamay tayo kay sakit ka sa likod ng tungod. Bantay kamay dire. Ana na lang. Kay sakit ka sa likod. So after 1 week,
sa first week of September, kumbaga 1 week kung galabad ang ulo. Pagka second week of September, nawala ang labad. So ang observation ako sa akong sarili, after second week of September, kumbaga nakalagpas ko tong 1 week, almost 1 week ang galabad ang ulo. So after second week of September, natingalan ako sa akong sarili, kay mo na nangtod karon. Kay 1 week ato nga dili ko niya gana pakaunon. So nangita na pod ko manghihilot nga kanang maayon mukuot og kabuhi. So nakapahilot ko sa iya tong Huwag yapon to? O lahi na po? lahi na po? babae. So gikuot niya diri, kaduwa lang ako nakapahilot Kabuhi siya. daw? Oo. Ang sa'yo mo niya, kabuhi? Kabuhi, may hangin daw nga ako ang dire. Kuto-kuto. Kung wala ko igana mukaon. Lagi nakasuka man. Kay makasimot ko pagkaon, murag isukan ako, murag wala ko igana mukaon. Asulti niya sa ko may hangin ka diri sa kuto-kuto, kabuhi ka mo tong wala kay ganang kaon. So ana siya, sige lang iluto na to na, tanggalon na to na inay-inay. Then after that to, nagpahilot na bugulas niya hilot sa atong Bernis. Lunes naman karon tong naaging Bernis lang. So katong medyo nahilot-hilot ko niya, medyo nagabalik-balik na po na akong gana sa kaon. I-reduce mo kung So mo to nagbalik-balik ang gana ako sa kaon. So karon sir, So, unsa karon gid na imong akong pamatig gid karon. napamanggid ron, unsa man imong pamatig gid? Kaning nganong tingala ko nga sige ko pawis ang akong ulong. Maski bago kong ligo, matingala ko nga bago kong ligo, dapat kung normal ka dapat di nakasinguton. Singot yun. Ulo na po. Sa ulo ra pod. Ulo ra pod. Oo, unya pa. Alawas. Dili moderate lang ito nang normal lang gud nga singot. Pero ang sa ulo mo singot yun. Singot jud niya sa ulo boss dire sa may tuktok na to dire. Papilgin ako murag na nag-ana oh. Pero dili permanente, may time nga moabot, may time nga mawala. Ana sila ugat na siya. Kay ang bugat nimo ni saka sa ulo, una sundag hangin. So Dili ba ka nagabasag udto hapon gabi? wala man, Imasa hapat ligo inikuli sa balay. Di ka ana, wala ka. wala man. Di ka nagabasa. Di ba sa una to nag-jogging ka tapos pasag singot maligo ka. Sa una ko man to. Sa una to. Oo. Tapos ang akong observation ko lang sa akong sarili, Ang kanang kuan sir, kanay mong sigon sa imong testimonya, pas mo sa kusog na siya. kani ako Na-trigger lang na siya. Kumbaga, dili pa dito pa unta na siya maabot ang finishing line. Kaya lang natandog sa dire. Dire na naigo na ka, ana ba? Dili pa unta. O nya, kanang pas mo sa kusog tanan-tanan. Atake na siya. Yeah. Tapos Kay nigawas ni sulti man ka nga nigawas mo singot. Sa ulo na. Ya ana. Kani dire pas mo sa kusog na siya. Pagwas mo singot ta. Oo, kaya mo basa kaya ang observation ko na ko no kay ani ni siya, ang Martes ko niya gihilot tong manghilot nga babae sa mua. Di pagka Miyerkules sa buntag, grabe kita kong singot. Ano siya nga ayaw sa ligo. Pagtuob og Miyerkules sa gabi. So nagtuob kog dukot og ice. Grabe akong bukod. Grabing singot, murag naligo na ko. Pag ko na ko tuob, giluya ko. Murag di ko kasabot ba. Ngano man naluya ka, na-dehydrate ka man. Dili na siya mao. Kung bago ka magtuob, mainom ka daghang tubig kay dehydration ang labas ana. Daghang namatay ana. Mauna din na. Dili na siya. Magtuo na. Tapos Ano okay man na siya ang kanang magtuob ta. Oo. Pero dapat daghan ana nga sige tabon, natingal dugay kaayo pag uban nakuyapan na. Nagsige na nagkulo. Nagtalukbong ka di ay tanan. oh, Tabon man na sirado man na kayo. Ya, Silabas gawas na lang. ang ulo. Gawas. Karon na uban na makulaps jud ka kay ano man. Purot ang imong action na kog Pawis. Tubig. Tubig sa lawas. action na kog Dili naman na sa singot. Oo, dili na. Dili na sa singot, tigawas lang sa tungod kay nagkuan magka tuod man. Nagtuod. Init kay siya. Itong siningaw. Nagamit pa jud kag kuan. So, Oo. Siningaw ba? So na action na kog kabalaka ato, nga anak ko sa akong sarili. Lah. ma-dehydrate ka. Murag Ano mo vaccine tawag ako, kuwan ba? dehydration? Dehydration pala Kaya tawag. Ano tawag dehydration? Mahulot ang tubig. Nadabala ka na po siya. Nya manaon sa nabod ko man. Kaya nakapil ka ka nang Ay, nagabalo ka sa kuha. kay nag-search lagi ko sa Facebook ko Yeah. Jinsan Jinsan. Manghihilot. Yeah. Hilot ba? May bubuwas diri. Yato ko Facebook, Jinsan Manghihilot. Dagan ng gawas dito. Dagan po ito nakita. Daga magsagol. Oo. Jinsan Manghilot. Yun ako yung amot. O say, kuhan siguro. Ikaw magita ako na click ito na nakita. Click na ko dito. Abi na ako taga Jinsan ra po ka. Ah. Tanaw na ko. Basa-basa na ko. Digos.
Ako layo eh. Ito itawagan nimo gabi eh. Mo to gitawagan ako gabi eh. So ang nahitabuan na sa imo haron sir sa imong testimonya gyud. Niabot na gyud ang imong pasmo. Gikan sa una na siya hangtod karon, Oo. di Natigom gyud ba? ta pwede magbasa. Natigom. Tigom man, tigom. Na una lang sa tungod kay kondisyon pud da, di na siya kapasok. Kondisyon mo ta. Oo. Pag medyo mo weak ta diha pasok So, siya. pasok na siya. Kato pag weak nimo, ya kato gitira man gud kato sa laser. Was nga sa laser ang kaya na niya ang dugo magtulog. Oh, matulog maganda. Tulog gyud ang Kaya dugo. ang anak. sulti po daw nila no. Epekto sa anesthesia kay general to ako anesthesia sa spinal cord eh. Kumbaga tanan daw kaugatan naigo niya. Tulog Then, na. Pagkaugma naligo ko, nasudlan gid daw gangin. Di ba na to siya? Kumpiyansa gani kay ko te. Kung naligo gid ko sinakaon ako ba. Ang kwan lang gyud yan na. niabot lang gyud na sa sir. Niabot lang gyud ang kwan. So nabot sa finishing line. Tapos So anak na sa karon, so Pas mo sa kusog. niabot na gyud. Mm. Kaya sa uban na uban dili mo tuon ang pas mo. Oh, di mo. Pero kanang pas mo tested na kay ko anak. kay ano ni siya. Ngayon man na wala ko nagabasa kon ha. Ibalik na po na to sa una. Na ay nag-una ka nga maningil dugay. Oh. Maningil wala man ko anak. Oh, para sa kuha. Kung nakalimot na ta nga sa una di ay pag mag-basketball, pag mag-jogging, Oo. pag man ligo. Ligo. Mao na siya. Ugas. Mauna siya. Ugas. Bisa mo sa basa mo basa. Oh, basta Dili ra ba magtuo ang doktor? Ay wala. Ingon niya Hindi. dok, napas mo man siguro ako dok. Nabugat Wala, na wala si na. doktor. Nabughat man Wala ako ko na dok. panuhot, wala Ah. nang bughat, wala na siya. Wala. Wala Dili ka na sa ilaha. bughat. Oh. Dili na bughat. Pas mo. na siya. Ako na sa kuha dire. Kay ako, ani tiyo, na itabo sa ko ano nga, kay nagpilot ko tong mahilo dito mga babae Martes. Pagka Miyerkules nagtuob ko. Din pagka Wibis, nawala akong paningot naman na normal. Wala gid ko paningot na normal. Then pagka Biyernes ni balik ko sa iya. Kaya naman siya balik ko siya kay kumbaga ginaplastaw daw niya akong kabuhi daw. Eh. Isa ra man nakatira gud ang kabuhi. Isa lang na. Isa lang na siya, human. Oh, human. So, Dili na sa balik-balikan. Oo. Kung pwede ka mo balik sa tiyan, 7 days. 7 days. eh. Sa- Pero kung yung 3, 4, Ingon gani. isa naman ko nakatira ang kabuhi. Ingon gani sa among silingan, di ka magkumpiyansa sige kag pakuot anang imong kwan. Kaya may namatay po daw ito sa mua kay nalata na ang Nalata na daw ang Mali ang ihang tira. Ah. Wala lang ang ihang. Depende man god process ako dagkana kay Gani. Pero nung yan nitabo ko sa ano, palis ka balubog ka. Ah. Eh, gihilot na normal na ko tong Wibis. Ah. Kaya Miyerkules ko nagtuob. Wala na ko yung paningot. Okay na. Okay na. Alam ko magkagabi eh. Kondisyon na. Hmm. Nag-normal dyan. Pagkabirni sa buntag. Luya na po kung hindi na po ko kasabot. Naghinig ka na ako sa balik, hindi mo kasabot. Wala po ka magunaw yung unsa mo siguro. Oo, anak ko, Wala gitakot na ka, masiguro. sige ana, wala kayo nauna ana. Ikaw na gani ko nga na. Gusto niya gani magbalik dito pero naku istorya kami sa iyang papa, naku delikado siguro yan, hindi na tayo magbalik doon. Kay Tapos sige si po Ani po na daw. puot. Kay last niya, Berniot sa Bernes. Hilot niya ko tong Bernes, ikuot na po niya akong dire. Anay sa pa sa Domingo, pwede na ka maligo. Bernes man to. Ah. So nagilot niya ako tong Bernes, last niya hilot sa ko tong Bernes. Pagka Sabado ato, gagawas akong singot. Gagawas, tingala ko nga, normal naman ko tong Wibis. Pag hilot niya tong Bernes, ano, sige na po gagawas. Di naligo na ako gahapon, Domingo. Pag uman na ako ligo, pawis lang gihapon. So ano isa sa ako to niya Bernes ako nga balik daw ko siya Lunes, pero wala na ko ni balik, di rin ako sa imo ni Juan. Basta mao to mapilang ko sa akong sarili karon, na time nga kondisyon, tingala na po ko pagkaugma, mura na po kog naunsa gani nga luya kay ko nga sige na ko. Wala na kapoy na. Kapoy na. Walay kusog. O kanang murag Wala na jud kay kusog kay kapoy, wala gyud kusog. Wala gana magkaon. Kapoy ka na. Magsuka magdig. Wala, maana man siya. to sige pawis akong ulo. Ay kina-interesar ka sa kuang kuan Ah, Facebook. bisag layo. Nga layo man. Oh. Wala may mawala kung mutuot ah. Layo man. Bahala na lang. Nakakita ka sa akong YouTube. O YouTube gyud o Facebook. sa YouTube ko na nakita. Kita ka ka sa YouTube. Naka-subscribe na. Wala pa na ako, sige lang kay ko na to. Please nakaabot May lang makasubscribe ano nga isa ano. Sige lang, wala problema. Importante ka ng isa. Oh. No, so ana guys. So nahuman na ang testimonya ni Sir nakita ninyo no. Ako ang mga viewers nako no. So ang address mo Sir Jinsan. Jinsan Gyud. So ayan guys, shout out sa taga General Santos City. Kumusta na mo diha no? No, God bless sa inyo mga pamilya diha. Nasa Sir Dere, nakita naman niyo na dungog ang iyong testimonya. No? Tabangan na to si Sir nga mamaayo no nya
inubanan sa pag-ampo sa Ginoo kay di pod makaya kung kita-kita ra parteng kapuya mohubad sa tao nga problema sa tao kung normal lang gyud ta. Tuli. Tanan gyud ta may palaban gyud sa Ginoo. No? Patabang ta. Tinuod, sir. Tinuod, sa kay- Wala may milagro lang mo na ulo milagrohan gyud. Mana siya no. Oo, sir. Mo na lisod no nga kala ka swerte. So, Sa depende lang atong gyud pwede siya. ay nung Eric, ang kabuhi gid ay kung na kay kuan, kaisa gid ay na. Kaisa ra na siya. Isa lang yun sa iyo. Taglugon. Sa kuha ha. Oo. Pwera sa uban, wa mo tay mahimo sa uban, kay madamo kay debate na. Ya kung mausban man na siya, 7 days lang. O, sabihin niyo. Kung usban ako sa hikap. Oo. Ah. Pero musulti po ko kung kabuhi na siyang dili. Oo. Ay dili ni kabuhi. Ya wala naman na. Oo. Dili na siya. Kaya ana po tong uban sa ko nga manghihilot. Ang bughat daw nako ni saka na sa ulo. O nga gapitik-pitik diri sa kuha. Ang kuan ganana Yung butang Saka na, murag Saka wala na pa daw. banhod. wala man, pero ganana ko. Karon gani ko, mapilgin ako pero nawala. Tawtod. Nabalis. Basta isa lang ita portion diri ra gito. Magsalig sa Ginoo. Oo, ngayon, kay ni Lord. So kaninya pag ani ano niyo, sa kung kuan maay na niyong pagpadulungan diri. Kay kasagaran diri last ko permanente. Ako may tigsalo, no? Ikatatlo Uy! gid ka. Uy, sa manikad. Ah. Ano ba no? Ikatatlo gid ka dong. May katulor nang uban di naging kaihap. Primero, eto ko albularyo, kay bin ako gidaot po Ano pre kay. albularyo? Ah. Ikaduha atong manghilot nga babae nga Si Loloy ba di? oh, Ikaduha yung wala itatakbo naman si si sir. Loloy. So sa to ba kung nakikita ka sa YouTube, makita nimo tong akong ginatrabaho. Actually, wala kay ko nag-focus sa gitanaw na ko isa-isa tanan tong mga video Pero nila. meron ikaduha mamaora mo Oo. to tanan. Sige, so ayan guys. Maghilot na ta karon atong tabangan si Sir, no? Bisang layo siya or madool, parihara na ako ang pagkatrabaho. Walay layo, walay dool. So kung mahilot lang ko, kutob sa tong mahimo lang, no? Ayan guys, so of course ako ang mga viewers naga-subscribe sa kuha, naga-suporta sa kuha, maraming salamat. Sa akong mga suki diha, ang mga bawal ha, di na to kalintan. Ayaw gitong kalimot sa mga bawal, no? Yeah. Katong nahilot na nako, katuwa pa nahilot. Aw. Unya na lang masulti ta sa bawal kung magunitan ta mo. Pero kung nagkatanaw mo sa kuha, napo dito masulti man ako. Kaya naka-live ba na siya? Nasa YouTube na siya. Of course, maraming salamat dahil sa kuang viewers outside of the Philippines. Thank you so much. India, Indonesia, Malaysia, United States. Thank you so much, no? Okay, thank you, thank you. So maghilot ako guys. Atong tabangan si Sir, okay? So shout out sa taga General Santos City, Philippines. Ayan. Pag human sa isa na, unsay sunod, muduha na siya, mutabok na. Yan na. Di man na sa magsugod isa. Sige man ka basa. Bisgi na Pag human sa isa, duha. Pag human tulo. Ano Kay- man na? Kasi sir, Angkol ba? Diretso duha. kasi sir, wala man ta magsakay ta sa sakyanan. Na minsan may hugaw ka baga tayo Ay, mga sos. kaubo ano ba? Mga panyo kay di talaga hugaw ka. Dili ka magsikig basa, sikig Kasi basa. may ma-paralyze. O gani. Dili man sila ikaw man. Ikaw ay Ang ma-paralyze. Walay lang mo tambag sa tuwa kung magsakit akong lawan. Ang sarili. Ikaw ra gyud nag-anto sakit siya na sakit. Ikaw lang may magunit nimo. Ikaw lang may tambal ko. Ikaw may nagdawat sakit. Tinuod. Sakit lagi kaayo. 30. Tinuod ba yan na? Pero ang tanan sa itong ginahimo, dugay pa. O dugay. May advantage, dugay pa mo. Lumabot yun na siya. Asa man ko? Oo. Hindi man sa balik lagi ng Goodbye pa din ka ba? Ano nga sa ako ka? Paano ko diyan, ma'am? Dang. Iwan di ko naman Kuan mo burot na siya. Mo lusay ang bot sila in term ano. Usa sa Tagalog, usa sa English po. Lusay ka nang mo ano pero gud ana na ako na. Ay, Lusayan lagi ko dire. Ay, yan. Mao na siya. Pili diri sa kuha sir, daghan sir. Ang kulani. Parang kulani. Ang kulani yan sa Tagalog. Ang kulani. Yung nag-aalpunta sa singit. Yung mga hangin na bilog-bilog. Pamlog sa Bisaya. Oo. Pero ang nabalaan man sa mga karaan tao o karon, O ang lusay. lusay bugan lang, Bugan dili. lang. O diri lang, diri Bisang lang. asa nga par sa lawas pati ulo may lusay. Oo. Ah. Diri lang sa kuha.
Nga gamay na lusay. Lagi sa mga singit. Ini kana ni mapatay ko dili muntol man. Nalinggo ko ndre mo na siya. Oo. Labi nagmasamaran. Lusay. Oo, oo. Sa mara mo lusay na. Lagi nung may Aman kay samad. turahon. Oo, Magalintura. Karon di na ka nagabasa. Wala na. Hadlok na maligo. Magot sa dili di kita pwede basa. Kani siya panungot ni sa kanang Magunitan. sambitan siya. Di pa diri pa lang ay ha. Pero ako sa naligo ko ron. Okay ra maligo daan. Oo. Pero Ang trabaho man. Pero maligo ta og mga alas 10, alas 11, alas 12, hantod hapon gabi dili na sa correct. O dili Kung na. ako ang istorya ha, Oo. Dili na. dili na sa mao. Ang ligo buntag lang. Buntag lang. Before 8 o'clock. O ito klakin sa ligo. Before. O before. Oh. Kuan manggol, nagatrapo man lang na siya ng pinakulong tubig nga gibutan Bawal ng na asin. siya. Gibutan nga ng asin. Muungot atong dugo ana. Na, yan ba ang giingon nung naghilot? Ay, isa pag Pinakulong Namusamot dili. Bisa pagkatubangon na to na ulo na imong dugo ana. na. Bukat ng kill ana. Mabugat ang tiil, mabugat ang lawas, mabugat. Naapay asin nga isang dakot. O ipa ano sa imo tiil ba? May Wala. aparato ng asin. Kani man bawal di ay na sir. Bawal na. Ma-paralyze tag samot ana ha. Pero okay lang yan sir kung ibabad sa dagat. Maligo ng dagat. Oo ko ging maligo pero di ko nagikan kag nagdaging ana. Okay lang. Okay ra. Yung maghumol tubig ng TL, di ba? Magpabukal kag ininit, nya butangan pa jud imong asin, butang pagkabon. Oo. Oo, mao man ang giingon. Butangin na lang kamong kay manok para nanay lamig sundahan. Pinula. Basta tinulang TL. Bawal na siya. Bawal na siya. Bukat atong tiil madugay. Mm. Madugay pa. Inday rin. Oo. Mao man ang good ka. Similon ka dugay ko. Ang uban mang good. O Sa sakit naay siguro singil ba? nga dugay, Huwag may kabalo. namoy singil nga Dali. dali. Oo. Ana na siya ha. Nagdepende sa kondisyon sa tao. Oo, salaan. Kabuntag, sa taga-kulako, sa taga-gabi, maghumol ka. Gani Lapas mo. Noon. magkaram Ito, wala. katilan. Oh. Sulbad ang problema nito. Iungot lang gani. Salamat sa Diyos. Ikaw na lang talaga sir ang makaayon na sa iya sir. Ungot na sa di na sa kasakasam nga mag kaning likod ug sa electrical panimo ni panel board. Oo, panilbor na. Tirahan na siya bago tong wiring sa uban. Oo. Dali naman tong wiring. Oo, dali nito Pero kani panel board magyabag, yabag tanan. Mao lagi na. Di man usika. Mm. Okay naman. Oo. Ato ara gyud ng kuhan panel board kasi kuba na. Oo. Mao jud na ang nagadala sa O, lawas sa sa tao. kadalang lawas tao. Mao rin tao. Mm. Sample lang kana. Tuto. Wala ni, gani mahubad. Ano naman igo naman siya. Mm. Mm. Ya, unya share na ka sa YouTube. Mm. Ya ma-share na mo sa imong mga friends. Oo, gani man. Maka-share ka, dako nagtabang ko sa itong mga kaila. Mm. Okay lang. Nangita ko di ay. Wala man yung Facebook ito. Duha kong Facebook. Ang traditional mo na una. Oo, trans- Ya puno naman, Oo. nabuhat yung isa. Isa na po. Kaya daghan pa man gusto makig-friend. Oo. Ya 5,000 lang man. Ah, So nabuhat yung isa, binisaya. Ano na siya na. Pag mapuno na pang binisaya, ngita na po tag. Lain na po, lain na po. Okay, magkisigig friend request kay Oo. magkig-friend sa kuha kay. oo. Lawas biya tong gikuan Oo. ng ano. Bisan malayo na ko sige. Abot ganing Japan re, jinsa na may dili kabot. Oo. Yeah. Abot man ng mga Sir, sorry. lain na sud. Hmm? Pero gabili ko. Na mo na. Pero dugay sa gipaningil 60 years old. Ah, 60 na siya? Oh, bago sa gisingil. Ah. Oh, dugay pa. Dugay pa. Pero di ko gusto ng dugay pa. Oo. Dapat wala. Oo. May kanang mga tao man gud, no? Sige ligligo, sige. Sobra kalimot. Bahumot, no? Limpyo. Oo. Tama man na pero buntag lang. Ayaw ko nang Ang iba magod sir, maligo, katulo, kaupat. Correct. O kulit na siya. walay problema sa lang tubig, no? Oo, wala tubig gila, gila ligo. Di sa pag-iyabon ng tubig, okay ra. Oo. Pero sa mga kabalo sa mga pasmo, puso, Oo. dako kinang bawal. Bawal na siya. Katong di kabalo, di, maglalis na lang tayo na lang istorya kaya di mo to, ay na lang. Oo. Gani man ang iban mga pilosopo. Mga Wala, pilosopo. Oo, hindi na lang. magtapik na lang taglain, di Oo. magyapon ka mo to. Oo. Maglalis rata. Oo. Mag-away Sige lang. Mudaog ko sa ending. Oo. Tinuod. Kabot sa ending, wala, rek, pahilot ko rek. Oh. Ikaw gyapon pagitawon. Pagkitao ba gyapon? Ah, ito na.
Sakpan ko na tinaguan mo tanan. Uli, banda. Wala, naligo pala, Chris. Dugay na ka sir nag-aani. Kod, wala Nakamay na. sir ha? 2019. 2019. 2019 dire, nagsugod ko gilot. June 16. Pag COVID. Wapay COVID, Ah, wala pa. pwede man ang COVID. Oo. Pero nagsugod ko gilot, dili dire, sa Riyadh. Ariyan. Dito yung nagilot. Galing ka pala doon sir. Halo akong gipang trabaho di hilot dito. Mm. COVID. Ibang lahi pa. Mm. Hilot mga ko COVID dire. Gani man. Wala may putol diri. Ang ubang, di pa sira. Kamera wala. Mm. Ay na pagbasag unto hapon gabi sir. Ang ubang, sira na mga... Kuwan jud mo lawas ba? Sige man, anak, trapo, natrapo. Puti maging bugnawa. Ako kining konti kay basta gabi ida mo bugnaw. Bugnaw. Oh, tapos diri sa talpakan init. Wala na ako mo siya. dagan ang dugo. Die! Mm. Boom! Banta gamay. Mga pasiton. Dahil kung gini-search, juday ka sa kuwan ha? Mm. Facebook. Nga naman ko gabi isa ba, may kaistorya siya, ikaw na ito. Oh. Ang Ako, Una nagtawag Sila sa may cellphone kisranan ko. kang gilot naman ko. Tapos kuan man. Nahuman ko gilot kay Belas 10 Sa na ba, kapit. manting sa datong yung kaistorya. Hi! Doon daw dali daw. Last man ko permanente ma'am. Ito, ano na. Ako gud. Mm-mm. Dito na jud. Kana na jud siya okay wala naman. Wala Wala naman. may lain. Kana di mahubad sa uban. Kung mahubad di okay ra. Gani man. Dili na maabot sa Pero kuha. ako dili ko makuan kung lagi sige pakuot sa iyang kabuhi ba. Kay nag-ano Ako ba na mo hikapon silingan? ron kung kabuhi ba dili. Kabalo mo siya sulti mang ko. Kung Ay kabuhi di, jud. wala naman kay kabuhi. Nanumot lang na siya. Now, lagi. Depende po sa paghikap. Pero ang iba sir maghikop sir dapat isang di ba isang hilotay lang yan. Ang Amang kabuhi, di ba makuha man kagad yan. makuha na sa isa katira Oh. naman na. Pero bakit sa Balik-balik pabalikin pa man kami. Pwede balik 7 days. after 7 days Ah, naman. 7 days pala. 7 days lang. Mm. Hikapon po siya kung napa ba. Mm-mm. Kung wala, ana na siya. Mm-mm. Sa kuha ha, dili nga hilot o tagahikapon pa po nako. Gani Oh. man hindi Ay. kay Wala naman. oo Panuhot na lang. hindi pa rin sa Wala uban na naman. diretso kuot. Hi! Galon mo na sa mga kabalo ka tanggal. Tanggal ang baterya ba mo? Abot na si Sir sa finishing line. Muna ka na bitaw bago mag-basketball, Eh, basta bago una. mag-jogging, Anak, bago ligo. ligo. Mm. Relax man. Relax mag 1 hour, 2 hours. Oh, ito. Pero di na rason. Di ko na siya. Ah. Ugma ra ka ligo. Lagi, yung nako nga puno nagpawis unya baligo. Okay man lang daw. Bilang bong